Di ko sure kung ga-record sila, kapatsadayag sila. Merry Christmas! Hey guys, what's up? Welcome to another vlog. Karon day kay December 2, 2018 and that means nga karong adlaw kay ang meet and greet. Ito na siya actually. Ganihar ako mga 8 or 9 or 10 or okay ba ko na sa ako nakamata pero sayo-sayo sa to siya no very light. Nya naka-breakfast na pug ko. Wala lang na ako gi-vlog no nga bag-o ko mata kay ma-expose nga hibi ka hangul ug buffet ang inyong auntie. Karon kay mga lakaw mi mga on me for lunch. At may mga on sa wing at push at. Puro may mga walay ligo kay. Saba, or mong good. Oy, kay ligo pod. Wag kang ano dyan. Uy, ganahan mo unag ligo except for Glenn. Si Rajoy na ay kuan, lakas ng loob para maligo. Tugnaw pa bito kaayo. Mas tamang kadiha day. Living the life. Pila na ko to kadlaw na rin. Lagi no, truly Asia. Thank you, Country Village. Thank you, Country Village. Bago pa ako na mag-edit ang katong vlog pag November 25, katong na ato may og pink cafe. Dahil pila ka shirt imong gida? Shirt or short? Shirts. I love your Bisaya accent. Say it again. Shirt. Dahil pwede natin ka makuhaan dahil clickbait. Nagkubo si Glenn. Mura mag-vlog ni Kuan. Lagi. Dili, uy, wala na sa nina si Glenn. Nahutdan nagsanina si Glenn. Sa kadako siyang bag. Usa or duha ra yagida nga shirt. Ano siya akong lazy day. Charlawa. Uy ang lazy Kung day. sa'yo masulubon sa meet and greet, kanya na lang nasulubon ba? Kay Ayala, kumenta. Paano mo nasabing kumakanta ako ng Powerpuff Girls? Balik ka to yung kanta Powerpuff Girls day. Paano mo nasabi? Itwiti ka. Ha? Itwiti ka na offend ko. Dayog ma, day brunch ta day. Mga 9 ta magkuhan. Mahaw para tipid sa tanong. Wala naman ay food, anak nga time. Na, 10 man good ang last. Dili na- Monday man po, dili man sa siya kuan. Buffet. Dili daw siya buffet? Buffet siya pero dili daghan tao. Paano mo Pwede. nasabi hindi daghan tao? Hindi daghan tao. Quiet raga siya, oh. Nakatuga ka diyot Paano, tay. paano mo nasabi nakatulog ako? Kaya mo kay Kibo. Kibo. Jinx, una ka maboros. Jinx, una ka maboros. Oh, what a connection! Hala, Nakakatawa katungko yun, na po, ha? oh. Cute kaayo. Medium na lang ka. Sando. Kasi Nakag medyo muscle tea. Muscle lang ako day. Pila man eh. 299. Tunay na. Kaya na lang. Tara, let's go. Scary. Ansa? Esquere? Esquere? Wala, I like this one. Or this one. Ate, try. Oh, wow. So cute. Bago lang minaabot, ang timing rasad nga naka-ready na yun ang among food. Ano na yung gadaday? Grocery. Grocery. Na natin chicken wings. O rice, syempre. Yay! Thank you, Ate Henny. Thank you! Nako, ipaka ni mga inali. Eh! Kumalang kan. Oh. Kain tayo, yummers! Tukar tayo eh. Kamingaw ba? Ayun ka, Hello! No! Fresh na si Beshi Cake. Padong na misa. Morley ko kasukaon. Naglantaw man ka sa kwan ko, viewpoint. 255 da. Aw, dool raman da ay, uy. Sakto ra sad gyud, sakto da ka ride. Mga boring kay ilang gipangsulot nga color ron. White, black, pink. Ay, si Kuya Bodyguard, si Glenn Bodyguard, ikaw na yung queen. Wow! Unsa is the queen ko na. Hello. Gaun sa maka, uy. Gaun sa maka. Monster. Kasukaon ko. Ako anxiety. Basa pa ako buhon. So, nanami diri sa room 4. Sa ilang conference room ni nila. Dai? Yes. Ano yung mga to? Timing nila sa view. Abi na mo malate ni. Paano mo nasabi? Outfit of the day. Top from Ukay Ukay for only 60
pesos. Akong skirt. Forever 21. Hi, Angela. Ali, pakita. Si Hans. Hey guys, what's up? Nasa siya YouTube channel, di ba? Naka-YouTube. Yeah, nakita namin yung RJ katong nag-meet and greets lang Munchkin. Sige, go vlog imong kuan. Yeah, Hansi Boy Vlog sa YouTube. Yeah, just type it there na ako dito. Subscribe. Yay. Thank you. We're gonna have our meet and greet by 5. I'm so dugo-dugo ilong. Like, no manggod. Hi. Picture sa akin, picture. Silihan right now. So, na-card full na ang inyong beshi cake and kay Manami by batch. So, pasudlo na ang tanan. Manood na mo mga guys. Dala yung mga chairs. Okay, wala na lain diri. Bring your own chair. Charot. Charot lang. Buot lang ta diri ha. Sikit-sikit lang. Walo-walo. So, gano'n, networking siya, no? Bitaw. Surprise! Networking the ice cream. Sige, bago na naman yung iba. Okay, request na para init. Mga bawba, pag-ilong na lang. Hello po sa inyong lahat. Katong audition para sa PBB. Wow! Pero si Glenn ay prepare nga presentation. Ngep, oo. Ang iyong ganda umaabot sa Uy! Kisay Jella. Kisay Jella, uy. Ha? Ako tinangan? Sinatasya man ko. Uy, mahala. Una, ipagawas yung mga wallet kay mag-collect ni over. Purpose kailangan nga meet and greet kay para sa coming out ni Glenn. Si Glenn, lesbian ko. Ay, na si Mama, oh. Mother. Nice, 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 nice. Lord. Happy birthday. Scam, scam, scam. Scam. Discover mang kaday. Birthday to you. Gisayo na day. Birthday sa ni Mamo next week. Happy birthday. Tanan na lang. Ambot ni mo. Moro na. Ang imong on the way na ba sa inyo? Dito. Wala, oy. The lyrics na. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. This time
Listening to our favorite song. When you said you looked a mess. I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Hindi ko sure kung ga-record sila, kapatadayag sila. Di mo siya na imo dahil. Di mo siya na imo dahil. Donate. Donate. Wala ko si see you dahil. Pasang sobre. To carry love, to carry children of our own. Hindi taga-bo. Wala lagi. Doon, klaro na ka-conditioner nyo. Wala sa Milda. Muli ko, ma. Siya og BTS album. La, ibasan pa dyan niya. Niya kami Ha? Di man niya ihatag na ko dahil. Iya naman yung wala. Sige, wala ko yung ball. O, naimane, kasi nagmane. Mane, popcorn. Ano? Sure ka? Minyonggi. Hi, baby. Salamat sa tubig. Okay, back to you, Rachel. Alright, back to you. Okay, back to you again. To Rachel Mori. Ni-ask siya na ako, no? Kung kaysa ko no akong ganahan sa NCT niya. Niya ko nga. I-mention tanan niya. Nakitaan man si Winwin. Niya kaya ito. Part ko daw na siya. Part siya sa album. Sa photobook yun. So, thank you so much. Natog pa dyan siya. Oh my God. Thank you. Thank you, Anishin. Winwin. Bitaw, thank you kayo sa nalag to. Inyong i-allocate yung Sunday time here with us. Kaya, big deal na bitaw kita siya. Thank you lang kayo sa inyong support always sa mong channel, even though, you know, Yan na. Di na maawat ang puso, sa'yo ay nagmahal. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kibaw ka koan week. Di kana kibaw ka. I get so weak, knees I can hardly speak. I lose control. Something is over me. Yay, nanang food! Yeah! Thank you sa bar and restaurant. Thank you! Thank you for the love. Salamat po. Salamat. Ikuha na, wala na eh. Nahangol! May magi mo, pre,